Libuan na ka mga deboto ang sayong midagsa diya sa may Shrine Hills, Matina, Davao City. Sayo sa kadlawon kasama karong adlaw Enero 15, 2026. Adlaw kasama nga Webes alang sa kapiestahan sa Holy Infant Jesus of Prague. Kaya hugot sab nga seguridad ang gipatuman sa atong otoridad alas 3 pa lang sa kaadlawon kung asa nag-deploy na o gapin 500 ka mga personahe ang Police Station 3 or Talomo Police Station ubos sa pamuno kasama ni Police Major Genesis Oriel aron masiguro ang malinawon usab og hapsay nga pagdumala sa daghanang mga deboto. Kalayon sab sa kapulisan ang City Transport and Traffic Management Office kung CTTMO alang sa Traffic Management. Samtang naka-standby ang Central 911 ug ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council alang sa mga emerhensiya. Giyawag sab sa kapulisan ang publiko nga magkitambayayong sa mga otoridad mutuman sa mga protocol sa seguridad ug dayong mutaho sa kapulisan kung adunay makita nga sospetso kung kadudahang mga kalihukan.